Di si Yardi ay. Ito na yung tripan, B. What? Ay, tara. Jar, Ah, nagunsa ka? ay sus eh. Nagduyan. Saan na siya nga nagguna ta diri? Ay, kung anong good. Kita ko sa post ba sa social media. Grabe naman din ginarahi sa gawas di ay. Still lang. Abi mo kana sa gawas kung gusto man na sila magira, magira na sila dito, labot bala magpatay sila dito na naman tas Pilipinas, safety mata diri. Kung mag-irang Pilipinas, asa kikatago. Still. Very simple. Ato kog lasang. Ya ako tagalasang man ko, dali ra ko makasulit liot ana mga kabukiran diha. Di na ko nila makita, libre na ko dito. Ay, kay Paula na nagbala ang lasang. Ay stilan eh, wa jud ka kasayod no. Dito sa mga dagkong lasang, nanay mga kuan, nanay mga dagkong langob. Sa sulod ana dito sa kuan sa bukid man gani mga langob. Ato ko dito musod. Di na ko nila kita dito. Ang langob kay bumbahan pod. Ayaw, di ba? Oh, wala gingon nga mobalik na lang ko diri syudad. Ato na lang ko na may mga dagkong imburnal dito ko musuksok magbawon ko pagkaon ng tubig, libre na ko dito. Unya, kay Paula na magbangka ang syudad. Tay sa pagod. Bantay ko nimo ba? Ng samto. Ano gusto ko nimo pat yun? Nangutana ra man ko sa ko asa ko tago magira Pilipinas. Hindi nang taka ato kog lasang. May buga nga Paula na nagbala. Ngay ko ato ko dito sa ilawom sa langob, may po kag bumbahan. Ari po ko simburnal sa syudad, may kag magkuan. Gusto mo ko nimo pat yun, asa man problema day mo day? Ayaw. Ay, nakita rin na ako sa post sa social media nga. Muna na hitabo. Kung tanda Ilan gini kung sa mo, eh. kung sa ibato ni mo. Muna na hitabo sa Pilipinas. Mao nga ni gisultihan ta ka kung mahitabo ang Pilipinas, magira magaling adto ko sa lasang tago. Musuksok ko dito sa langob og di gali mo salir ari ko syudad balik ko ato imburnal. Malibre naman ko. Sa may ganung bangutan kaman mo gusto makapatyon ko nimo. Ay, nangutana ra mo kung sa ibato ni mo magira na. O ginara mo galing kung magira di magira patay kung patay. Jar, dugay lagi ka. What? Dugay sa imong mata. Ako yung utanan nimo. Ako pangutanan nimo. Asa man ang kwarta diri sa bag? Lah, palitan ako gabi kasudang kalimut ko balik gabi. Unsa man taong ka oy? Magistorya kag imong kuhaon ng kwarta sa bag kay di ka madugay nga dito ko sa tubilanan. Ayaw, di ba? Kunya karon pag abot na ako dito sa tubilanan, wa man ko yung hatag di kwarta oh. Wala ang wagi kwarta oh. Ay ang naa diri kape. Unsa man taong ka? Sunod gani magistorya kag kuhaon nimong kwarta kay lisod kaya na maglakaw ko, maplatan ko ligid. Unsa na lang mo? Giinan pa ko dito scammer ko dito sa tubilanan. Wa dito ang isa ka helmet na bilin. Ala, kung gabi balik sa imong bag lagi kay katulog ko gabi paglagi na paglakaw Ay, mo. Jesus nimo, ay manugsog man taong ka, ay. Magistorya ka dapat kung kuhaon nimong kwarta kay dili man na lalim nga maglakaw-lakaw ko para dito. Sos, kadaghan ra ba sa pila? Una-una pa ko dito pila-pila ya pag ang ending di ay waday ko ikabayad di nangasuko tong kuan may gani kailan akong pamboy. Ikuha ang isa kalimut helmet. lagi ko. Stella nimo eh. Mo lagi na lagi ngising-ngisihan ra tanimo. Unsa man taong ka? Magklaro kag istorya og panalitan og pila pag istorya og GR di kuha na ko tong kwarta. Unya wa man day ka musulti. Naka balikin na lang dito. Na may pambayad dito. Sos, mau lagi na lagi. Sunod gani Giselle, kani kwarta nga nasa akong bag nakatagana na ni nga kwarta sa ay mga lakaw nako. Ay, nakalimot gani ko. Stella noen manugsog ra man dayon kadyo naman tani mo katawa-katawa dayon. Ano sa man taong ka eh? Balikin na lang lagi dito para makabayad ka. Ay Stella gumikan na po na sa imong parcel no. Mo lagi na kay kanang parcel nimo halos adlaw-adlaw magsigig tabok-tabok diri ng lahi-lahi ng imong rider. Mo nang kita atong kwarta matigom dili na matigom tanos parcel pa ingon. Ayaw, di ba? Ano sa man taong ka? Sige na lang na, balikin lang dito. Ay, dili na. Kituan na dito akong kuan. Tuan na dito akong helmet. Ihatag na to na ako dito sa pamboy. Kay, total, di na ka musakay aning motor. Kaya nga naman. Iskuan ni mong kwarta. Lagot kayo. Naunsa, mataong ka. Kaya karon pag masuko tayo, mo taagihog katawa-katawa. Di na, lagi no otro. Jesus, stila ni mo eh. Ngano mo yung makadili na mautro? Pila na ni mo ni kahigayon gibuhat? Naunsa, mataong ka. Kaisa. Sige, nanin mo mabuhat. Tanawa ang helmet oh. Pila ka tinad sa helmet.
1.5 ba itong helmet dito, akong gibilin. Nga karon maulaw naman ko mobalik dito, kay ginan ako scammer. Palit na lang tayong bago. Palit bago. Bago. Mura po kag may kwarta. Ang katong kwarta kaya nako dire nga tirahan ito budget ato pagbiyahe nako imo pag hindi kuha. Unsam taon. Sunod gani magistorya ka. Ilisod man kaya na maulawan ta dito. Ay, nakalimot na gani ko. Ay sunod din na magpalimot-limot. Ilisod kaya na ingon na maglakaw ta watay bisag piso. Unsam taon ka.